Diyan na. Goy! Hala, dyan na, naalagi ka! Hala, te! Goy! Asa man mo? Mga on me. Kulang magkwarta god. Muadton to mig Jollibee. Unya, ganun wa man mo na ngaon. Lagot ki si mama, tuga-tuga og lag. Ulam ni kurta. Renz, ara, ay namog kabala ka, mga untag Jollibee. Salamat din na. Salamat dyan na. Busog. Asa na ito mga on na? Tara na, mo si pangutana, ukasat na mga on, tara na. Unsa man ka rin? Gutom na kayo ba? Gutom na diyan makakaon lagi ta karon. Sa manirutakan. Tara na, makakaon na lagi karon. Jollibee na ba? Wala lang tayo kapalitan na rin. Tara na. Wala tayo kapalitan na. Wala mo tayo kwarta. Yung Jollibee mo. Okay. Okay. Ikaw matay ka kapigaw-gaw pa. Matay ka. Dami kananan dito, mas barato. Tara na, kano Jollibee. Wala tayo ka kwarta na. Ay, kananan dito, barato ra. Kinaan sa mga on, Sama na. Kinaan sa mga on. Kay mga barato ra kayo, tara. Jollibee. Salamat, nagawas na dito balay. Mangkuha ni Bay. Jollibee? Or kakanin? Jollibee? O kakanin? Kakanin na lang. Jollibee ba? Diyan na. Goy! Hala, dyan na, naalagi ka! Hala, te! Goy! Asa man mo? Diyan na. Mga on me. Kulang magkwarta god. Muadton to mig Jollibee. Ganun wa man mo na ngaon. Lagot ki si mama, tuga-tuga og lag. Ulam ni kurta. Gutom ra baya kayo. Ate Jana, nakay kwarta. Dami kayo Jollibee ba? Renz, ara, ay namog kabala ka, mga untag Jollibee. Sinood ka dyan na? Ote! Yay! Tara na! Tara! Magkatawa na dyan to! Sana. Tanawon ako, kumaigo bang budget? Igo na ni. Kuya, butan kay Ate Jana. Alam nga nara, kwartahan man. Kuya, ara, pag pinutan mo sa inyong Ate Jana ha. Ma, ay kabala ka. Balikan ako si Jana. Adarit yun oh. Umiya dyan sa pagkaon din. Hala, Goy, tabangin si Jana oh. Okay, ma. Wala, nagawa na yung gikorder ko eh. Sigan niya ako ibahan. Di kaon jud mo, ayaw mag problema sa kwarta. Ako rin bahala. Pagkabusog jud mo. Salamat Jana. Salamat dyan na. Salamat Jana.
Salamat dyan na ha. Ops, kanita nanti ha. Doon na to ni. Salamat kayo dyan na. Dyan na. Busog. Kami kayo no? Halati, kanang kit, kauna dyan na ninyo ha.